Dango man ako apan ayaw gayod Ito. o itugot nga makaulawan, no? So gipakaulawan si Satanas ni Pastor Joey, no? Sa among pagpakaulaw. Kanang wa siya mahimo ba sa gawon sa Ginoo. Yan, no? O ang mga anak sa Ginoo may barug, mga anak sa Ginoo ligdong, bisan sa mga pagsulay, sa sakit kay mga istorya, matupad Sister Edel, daghan kay mga atake nato, no? Bisan nag-alagat ta sa Ginoo, daghan kay mga pagsaway, pagsura, pagbuliing, no? Padayon, no, sa diha mo barug gid ta diha sa Ginoo, maulawan si Satanas. Hindi man din ako ni madala, no? Ulaw lang ko da, kay sabi na kung madala na ako di man di ay, no? So, naghangyo po si Hari David. Ato po ning hangyo sa Ginoo. Nga Lord, kung mahimo, ayaw ko og pakaulawi, no? Luwason mo ako diha sa imong pagka matarong, no? Sa ato nang iwali na ito niagi, wala ta kitag matarong nga nagkalisod, no? So, ang tanang matarong, dili gibisod. So, kung lisod ta, Di ta matarong. Hindi ta matarong kami nagsultian ha. Kung inana gid ang makonklud na to, no? Ingon ang Biblia, walay anak sa Dios nga matarong nga gipasagdaan. Walay anak sa Dios nga nagkalisod. No, nagkalisod man lagi mi. Dili siguro may anak sa Dios. Sa unsa pamaagi nagkalisod, no? Unang pangutana, financial, material, emosyonal, sa financial nagkalisod. Ngano nagkalisod man dato man ang Dios. Yang dagat, no? Libre mo mangisda. Yang dagat, kayang yuta. Libre mo tanom. Libre mo mangubkob og bulawan. Wala po isda, wala po bulawan. Wa po ta kadumdumasan ng bulawan dapat. Kay ihatag gina sa Ginoo, giyahan jud ka. Kaya nang dapita adto ka. Kubkuba na duha ka dupa na bulawan. Pero dili gid para imo, dili gyud, no? So mo ni hangyo ni Hari David, Lord, ayaw ko og pakaulawi. Nya kung gipakaulawan kita, wala ka dungog si Lord. Sala po nato nga nung wala ka dungog si Lord. Nga nung napakaulawan ta. Pero mo ni hangyo. Pero gidungog sa Ginoong hangyo ni King David, no? Gidungog. Wala pa kulawi si David. Sa wala pa siya kasala, no? Sa tanang gubat midaog siya, sa tanang makaaway niya, dagko gagmay midaog siya, no? Sa daghang mga butang midaog siya, pero sa dihang nakasala na siya, naibog na siya sa asawa ni Uriah, no? Sa tuki matuganina, sa diha mangikan si Solomon, no? Si Uzi, diha mangikan sa asawa nga inilog ni David, gikan ni Uriah, no? Anak kaliwat man si Uzi sa mga inilog ni David. Ikiling kanako ang imong igdulungog. Hear my prayer, O Lord. Luwason mo ako sa madali. Kana mang madali, no? In a quick, in an instant, luwason ta sa Ginoo. Say dugay kay ta luwason, no? Say atong pagampo dili gidunggon, say dugay kayo. Pero yung si Hari David, in an instant